Cebu City Mayor Tomas Osmeña gilang paso og mga pagsaway ni Presidente Rodrigo Duterte atol sa pagbisita sa Presidente Dakbayan sa Mandaue sa kasulugan sa Charter Day kagahapon. Siluan Mirundinas sa dugang detalye. Milanat og kapin sa usa ka oras ang pagpamong ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi atol sa ika-49 nga Charter Day celebration sa Dakbayan sa Mandaue. Apan nakugang ang tanan dihang sa tunga-tungang bahin sa iyang mensahe. Gibutyag sa presidente nga gisanguna na niya ang iyang staff sa pag-arrange og meeting uban sa usa ka opisyal nga sa sinugdanan wa una niya nganli. Kay giingnan gyud nako siya pag magkita may tamparuso nako siya. Bawa na mo kinsa. Kani hinambo gani nga dugay ng politika nga manulti mo rag ayaw may hilabting ng Cebu kay amo ni gago ka man di ay gusto ka mo gawas Pilipinas di guyura ning Cebu nga tos Pacific. Iyang gilampaso sa pagsaway ang naasoy opisyal tungod kay gipasanginlan siyang usa ka drug protector. Ako protector ng Cebu. Tayo nang tagang makita, di ko nimo ayaw pagtuong kinsa. Di ganit na makasinabot sa itong istorya, tamparason takas dagang tao. Wa makapugong ang presidente sa iyang emosyon o ginganlan gayud niya si Cebu City Mayor Tomas Osmeña. Hoy, Tomas, Dili, anay. Dili na ni panahon sa katsila ha. Kanang style ni mo nga mura kag si kinsa taas kay kamanulti. Daw sa gihubuan sa presidente si Osmeña sa mga termino nga iyang gigamit batok sa mayor. Baka kung say sakit yun ni mo tam prangkahan ta kadaan aron hubris. Hubris. Proud ba? Cebu City is not your property. It has never been your territory. You are there because you have a name. Nambog. Mansay mo, ang bagiro maginis Tomas Tenon. Baski manulte, ari-ari gana siya. Ngadto pa man na. Gani, iya pang gibugal-bugalan ang urinary catheter sa mayor. Giparin sa ka kay gunya ni ako kay gusto ko mag tamparuson tagyo ka naman. Ngunya ka nang imong magdadala ng plastic sa tiyan. Si Mayor Osmeña may paubos og surgery niadtong 2008 aron sa pagtangtang sa iyang urinary bladder, prostate o 42 ka mga lymph nodes. Subay niini, may drainage bag nang nakataod sa tiyan sa mayor ug matagtuig siyang magpaubos og medical check-up. Si Cebu City Mayor Tomas Osmeña sa iyang post sa social media kagabi, human sa speech sa presidente, miingon nga isip usa ka abogado. Nasayod ang presidente nga sa matag istorya may duha ka habig. Og dili lang ang unsa may giistorya nila ni Presidential Assistant for the Visayas, Michael Dino, ug sa Police Regional Office 7 ngadto sa presidente. Mapahiubsanon usab nga gidugang sa mayor nga may katungod ang presidente sa pagsulti sa unsa may iyang gustong isulti. Matud ni Osmeña, ang unang paagi sa pagsulbad sa usa ka problema mao ang pag-angkon nga adunay problema. Dugang niya, kung gikinahanglang mamahimo siyang dautan sa pananaw sa uban tungod sa paghisgot sa problema, andam niya kining dawaton. Kahinumduman niya Mayo 19, nagkaistoryahanay pa sa makadyot sila si Osmeña ug Duterte atol sa opening sa Philippine National Games nga gipahigayon sa Cebu City Sports Center. Luan Merondina, Balitang Bisdak.